banag-banag. Wa gyud ayuning doktrinang inampaw o sinanggot. Kining doktrinang inampaw o sinanggot, bawog kayong pangatarungan, murag ampaw, kasa lang agi, gamay kayong sulod, murag banog, kung uban na nimos lupad, dayong kahulog, pumaba, di paduol. So mo na inampaw nga doktrina. Unsa may inampaw nga doktrina nila, ang patay kuno matud pa niya dili kinahanglan nga iampo, dili maayo nga iampo, kay wala gisugo sa Ginoo sa Biblia nga ang patay iampo. Mao nang kung mag-ampo mo sa patay, wala gud na ayo, kay og maduna pay ayo na gisugo unta sa Ginoo nga mag-ampo mo alang sa patay. So mo ni ato ang hatag husay karon. So mo ni sumala sa San Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 ngadto sa 46, nagtudlo ang atong Ginoo nga pag-ampo ka makanunay, kay ang pag-ampo maayo. Ug diha usab sa San Lucas kapitulo 18 bersikulo 1, ang Ginoong Hesukristo nagtudlo pinagi ni San Lucas nga mag-ampo kita kanunay, kay lagi ang pag-ampo maayo lagi kaayo. So mo nang ang akong pangutana nimo, ang pag-ampo maayo o dili? Maayo. Man karon kung mag-ampo mi alang sa kalagsan namatay ngadto sa Ginoo, dili din na maayo. Ang giawhag mo na sa Ginoo nga mag-ampo ka ba kanunay, dakong maayo ng kalagsan namatay nga giampo nato sa Ginoo. Kung wala pay ayo ng pag-ampo alang sa namatay, ngano man si Judas Macabeo diha sa 2 Macabeo 12 bersikulo 45, nag-ampo man si Judas Macabeo alang sa namatay niyang mga sundalo. Katungod kay si Judas Macabeo nagtuo nga ang pag-ampo mapuslanon og maayo kaayo. So mao na kanang imong doktrina, kung uban na nato sa lupad, pertin tagaka ng imong doktrina. Muna doktrinang inampaw og sinanggot. Ampaw gani gamay sulod, kasa ra kayong agi, unya wala kayo sulod. Murag sanggot ba, bawo kayo pangatarungan. Murag kanang banog, uban na nimos lupa, dayong kahulog, paibaba di paduol. So muna inyuhang inampaw og sinanggot nga doktrina. Kung magsige mo ana, tikungkong inyong kalag. Kay kung dili pa mayo ang pag-ampo alang sa namatay, ngano man nga ang Ginoong Hesukristo nagtudlo man nga kita mag-ampo kanunay, sumala sa San Mateo kapitulo 26 bersikulo 26 ngadto sa 46. Ug diha usab sa San Lucas kapitulo 18 bersikulo 1, nagtudlo man ang Ginoong Hesukristo nga mag-ampo kanunay, kay ang lagi ang pag-ampo maayo kayo. So mao nang maayo kayo alang nato mga Katoliko na ang atong mga nangamatay atong iampo sa Ginoo para pasaylo ng iyang mga sala kung doon naman galing.